Matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawas sa atong nasod. Ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes karon, pizza 11, nibuan sa Nobyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR, Kabisaya, Nonebi. Ang muhatod sa Hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, usa ka lalaki nga nagpuhupot og ilegal nga druga nadakpan. Mga kagamitan sa ilegal nga pagmina nakumpiska sa mga otoridad. Ubang mga GCash users nakuratan tungod sa kalit nga pagkahurot sa ilaang GCash balance. Senador Pimentel, may kampanya kang Marcos Jr. nga mupailalom pagbalik ang Pilipinas ngadto sa International Criminal Court. Salsida, malaomon nga mapadali ang pagpasar sa Senado sa prangkisa sa Meralco. Gibutang sa Signal Number 3 ang Isabela ug Aurora tungod sa bagyong Nika. Balita sa gawas sa nasod Amerika, nataho ang pinakaunang kaso sa bird flu nga nataho sa baboy. Sa balita sa kinabuhi Kristohanon, paghubad sa Biblia ngadto sa nitibong lingwahe nakatabang og dako sa katawhan. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, gisikop gilayon sa mga sakop sa kapulisan ang 44 anyos nga ulitao o gidala gilayon paingon sa Police Station Number 5 kinihuman nga nasakpan sa gipatumang search warrant nga nagbaton og usa ka gamay nga pakete sa laing medium size nga pakete sa gidudahang Cebu. Pasado alauna sa nakalabayng Biyernes sa hapon na pahigayon ang operasyon sa kapulisan sulod sa usa ka panimalay sa Purok 4B kon Purok 4 Barangay Saray sakop ni Dakbayan sa Iligan. At tubangon sa suspect ang kasong pagsupak sa balaod batok sa paghupot niini og ilegal nga droga. Mukabat sa kantidad nga 165,000 pesos nga mga kagamitan sa ilegal nga pagmina ang nadiskubrehan sa mga otoridad kini atol sa gipahigayon nga operasyon sa kapulisan, sendro og task force kinaiyahan sa Purok Sai sa nahulugan Barangay Mainit sakop ni Dakbayan Siligan niatong Biyernes sa buntag. Gilangkoban sa mga nakuhang gamit mao ang siyam ka mga bull mill, 20 ka bull mill drad, usa ka kapasitor start motor ug upat ka mga pump belt. Gikustodiya una sa mga opisyal sa Barangay Mainit ang siyam ka mga bull mill samtang gihuptan usab sa sendro ang uban pang kagamitan. Sa pagkaron, nagpadayon pa ang investigasyon aron ilhon kung kinsa ang nagpahigayon sa ilegal nga pagmina sa nasangpit nga lugar. Kasubo o kadismaya ang gibati sa ubang mga GCash users human na nimata sila ni aging buntag
oga nakita ang daghan nga mga unauthorized withdrawal sa ilaang mga GCash account. Isa sa mga grabe nga naapektuhan ang actress nga si Pukwang, kung asa nakuhaan siya og 85,000 peso sa ihang account nga gi-withdraw sa 30 ka mga unregistered nga mga numero. Tungod nini, nahadlok ang tanang mga GCash users sa posibilidad nga mahitabo usab kini ngadto kanila. Nag-release og statement ang Vice President and Head of Corporate Communications nga si Hilda Makilan nga nag-ingon nga parte lamang kini sa usa ka glitch tungod sa isolated system reconciliation o gagatrabaho sila aron mauli ang mga balance sa mga tao nga gikawatan. Giawhagan ni Senate Minority Leader Senador Aquilino Pimentel III si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ikonsiderar ang subling pagpailalom sa Pilipinas ngadto sa International Criminal Court. Gihimo sa senador ang kampanya at tubangan sa Demokona diplomatic members of international community nga mitambong sa third iteration of the foreign policy address sa Department of Foreign Affairs. Namugo si Pimentel nga isip kabahin sa nagkahiusang nasod o naghatod sa reforma sa United Nations Security Council. Ang ngayon lamang nga ang Pilipinas mubalik sa iyang pagkamimbro sa korte nga may kapasidad nga muimbestigar sa mga abusadong lider batok sa depiktosong justice system sa nasod nga wala na na makapatuman sa pagpatunay sa kalinaw o tawhanong katungod nga mga sibilyan. Malaomon si House Ways and Means Chairman ug Albay Representative Juez Alcida nga mapadali usab nga maaprubahan sa Senado ang prangkisa sa Meralco. Kini human nga milusot na sa Kamara ang 25-year franchise sa Meralco sa ikatulo katapusang pagbasa. Gisulti ni Alcida nga ang Meralco mao ang usa ka sanglitanan kung una ang pagkahimog malaomon sa serbisyo ang mahimong makamugna og pag-uswag og paglambo sa ekonomiya. Base sa pagmanabana gikan sa PSA input-output tables o gadita sa ARC sa mga pagkawala sa kuryente tungod sa supply sa kuryente sa mga distribution utilities, ang nasod ang makabaton o net gross value added nga 204.29 bilyones pesos kada tuig kung ang tanang mga co-op o utility nini ang mupatuman sama sa Meralco. Gisulti ni Alcida nga kini ang bunga sa kapin kon kulang 220 bilyones pesos nga gi-invest sa Meralco alang sa papakunod sa mga pagkalugi sa system losses o system interruption. Tungod dinhi gisulti ni Alcida nga dili kon na dili na ikapaningala nga moabot sa 40 ka lokalidad ang mihangyo sa Meralco nga sakopon sila. Nakompleto na usab sa Meralco ang mga rules and issuance nga gipangayo sa ARC. Anaa sa 48.3 bilyones pesos usab ang mga refund sa mga consumer. Sumala pa ni Alcida sama sa balik-balik niya nga pagpursige nga ang papel sa proseso sa pagsusi sa prangkisa sa Kongreso aron makita kung ikagarantiya ba ang musunod sa mga mandato nini. Sa pagkakaroon, natuman na sa Meralco ang pagtapos nini sa kasamtangang balaod sa prangkisa. Gipailalom sa Tropical Storm Wind Signal number 3 ang southeastern portion sa Isabela o northern portion sa Aurora. Gumikan nini, sigurado na ang paglandfall sa severe tropical storm nga Nika sa Region 2 o Cordillera Administrative Region. Dala sa bagyo ang pinakakusog nga huyop sa hangin nga maabot sa 110 kilometros mataguras nga adunay pakusukuso nini nga maabot sa 135 kilometros mataguras kasamtangan kining ana sa bisinidad sa kasiguran Aurora. Naglihok ang bagyo sa kasadpan amihanang kasagpang bahin direksyon sa Kamkong. Makusog pa ang dalang hangin sa tropical storm nga Nika, posibleng ideklarar ang wind signal number 4 karong adlawa. O karon sa balita sa gawa sa nasod, nataho nga adunay usa ka baboy gikan sa umahan sa Oregon sa Amerika ang nagpositibo sa H5N1 avian flu.
Sumala pa sa US Department of Agriculture nga ang naasoing baboy walay nataho nga bisan unsa nga sintomas, bisan pa ang mga kauban niini. Negatibo ang resulta. Nagpasalamat ang ahinsya nga ang naasoing umahan niini. Gibuhi ang baboy walay commercial operation diin kini makaon sa mga katawhan. Bisan pa man nga gipatay ang baboy, gikataho usab nga posible nga gikan sa tinubdan sa tubig, balayan o sa ubang hayop nagagikan ang naasoing virus. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, dako ang tabang sa paghubad sa Biblia ngadto sa pinulungan sa mga Choctaw people, usa sa mga dakong nitibo nga nagpuyo sa Amerika. Sumala pa sa mga Kristohanong Choctaw nga ang plano nga mahubad ang Biblia sa pinulungang Choctaw nagsugod kaniadtong 1800, apan kini nasugdan niya kaniadtong tuig 1999. Gikataho nga ang King James ang gigamit nga version sa mga naghubad sa Biblia pinagi sa Choctaw. Sa kasamtangan, gipanguluhan sa mga Baptist ang pagpakailap sa pulong sa Ginoo ngadto sa 38 ka mga tribo sa Oklahoma. Apila nini ang Choctaw community. O karon sa pagmanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, kaganihang alas 3 sa kadlawon ang sentro sa tropical storm nga Nika gibanabanang anak kini mahimutang sa gilayong 120 km sa silangang bahin sa kasiguran Aurora. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 190 km matag oras, ngadto ni pagkusukuso nini nga 150 km matag oras. Nagirog kini sa kasagpang bahin sa gikusgon nga 20 km matag oras. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Aurora, Nueva Ecija, Metro Manila, ug ang ubang bahin sa Central Luzon, Calabarzon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes ug Albay ang makatagamtam ug managumon nga kalangitan inubanan sa pagulan-ulan epekto sa bagyong Nika. Ang ubang bahin sa Luzon makasinati gihapon sa managumon nga kalangitan inubanan sa pagulan-ulan epekto sa extension sa bagyong Nika. Samtang ang Mindanao adunay managumon nga kalangitan inubanan sa patakpat ang mga pag-ulan, epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinis sa dakbayan siligan, ang kabugnaon na nasa 24, ang kainiton mosangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw, misilang kaganiya sa alas 5.55 o musawap unya sa alas 5.25 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Noni B. Magpasalamat ug muingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna og sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.